Kung ipahunong sa Ginoo ang hangin, patay tanang tao. Kunya, di pa ka mo alaga na. Bato pa ipahunong sa Dios ang hangin, ang kainit sa kalibutan. Mga kaigsunan, walay mabuhi. Busa, mintras wala panahimua sa Ginoo, kinanglan, mualagad ta nga na kaniya mga igsuon. Kay mo na ang tinguha sa kasing-kasing. Nag-ingon ang balang kasulatan gisulti sa atong mga igsuon nga ang tao gibuhat sa Dios sama gyud sa iyang tuguling dagway. Sama gyud niya ang porma, wa gyud kalainan. Pero unsa may buhaton sa tao aron di lang igo nga sama siya sa dagway nga gibuhat sa Dios sa gawas. Kinahanglan makadawat siya o kinabuhi sa Dios sa sulod para makumpito na ang tao gibuhat sa Dios sama gyud sa iyang kaugalingong dagway. Way problema sa gawas o igsoon. Kaya ang tao sama gyud sa porma sa Dios. Pero ang problema ang iyang sulodnong bahin. Busa sa tanaman sa Eden, gisulti sa itong mga igsoon nga dunay duha ka klase nga kahoy. Kahoy sa kinabuhi nga nagulagway sa Dios, ug kahoy sa kaybalo pagilang sa may sadutan nga nagulagway sa yawa. Ang nadawat sa tao, dili kahoy sa kinabuhi, kundi kahoy sa kamatayon. Busa ang tao nitong panahon na sumala sa kasaysayan sa balang kasulatan. Sa diya nga nakakaon siya sa kahoy nga nagulagway kang Satanas. Gisirhan ang dalan paingon sa kahoy sa kinabuhi. Na dito ang manulunda, na dito ang kirubin, ug na dito ang kahayag. Ang kirubin nagulagway sa imaya sa Dios. Ang espada nagulagway sa pagkamatarong sa Dios. Ug ang kalayo nagulagway sa pagkabalaan sa Dios. Sumala sa gidiman na pagkamatarong sa Dios nga na sa tao. Bisa kung saan pa niya patarong-tarong. Bisa kung saan pa niya pagkabalaan-balaan. Mga kaigsuunan, dili ug dili na Diyos. Magtagbaw pa ang Diyos nga na sa tao. Busa, bisa gitagaan sila o temporaryo ng mga balaod o tulamanon sa laang sugon. Apan makaigsunan, dili o dili ni makapabalik sa tao ngadto sa Dios tungod sa iyang gidiman nganna sa mga tao. Walay laing sulbad. Kinahanglan ang Dios nga magpakatao. Bisa nagpuyo siya sa kahayag nga dili maduol sa tao, apan ni anli siya makaigsunan ning sulob siya ug lawas unod sumala sa kapitulo 8 sa basahon sa Roma. Unod tuod ang iyang gisulob, pero wala ay kalabutan, wala malambigit sa sala. Akong point kini mga igsuon, kung ang Diyos magpabilin na gyud nga Diyos, walay may tabo makaluwasan. Kung ang tao magpabilin na gyud nga tao, dili o dili na may tabo pa nga ang tao mapabalik ngadto sa Dios. Apan magpasalamat ta mga kaigsuonan. Bisan ang tao nalayo na pag-ayo ngadto sa Dios. Tungod kay ang dalan paingon sa tao kinabuhi gisira na. Apan magpasalamat ta mga kaigsuonan nga ang atong Ginoo nagpakatao siya. Gidala niya ang tao. Gidala niya ang Dios. Pinagi siyang pagpakatao. Iyang gidala ang Dios nganna sa mga tao. Ang atong Ginoo panagna diya sa balang kasulatan nga matao ang usa ka bata, kapitulo 9 sa basahon sa Isaias, ug kining bata mao ni makaigsuonan sumala sa basahon sa Mateo, magsulbad sa sala sa mga tao, mao si Ginoong Jesucristo. Busa nga itong Ginoo nagpakatao siya, nagkinabuhi sa ingon nga tao, apan ilang igo nga iyang sulbaron ang problema sa mga tao. Pinagi sa pagpakaon sa tag 4,000 ug matindan 5,000 kada ganon nga mga tao. Bisan pa ang mga bakol nakalakaw, mga amang nakasulti, mga buta nakita, mga bungol nakadungog. Apan dili ni paigo nga maura ni ang iyang buhaton. Dili ni makasulbad sa problema sa tao ngadto sa Dios. Kinahanglan siya makaigsuonan magpakamatay.
kay pinaagi sa kamatayon. Gisulbad niya ang kaso, ang problema sa tao ngadto sa Dios aron mapabalik kini nganna kaniya. Apan nilang igo nga namatay siya, kinahanglan siya mabanaw aron mahimo siyang espiritu nga tagatag sa kinabuhi. Busa sa side sa Dios wala nay wala nay problema. Hingpit na, perfecto na ang iyang apan ang pangutana magkaigsunan. Ang side na to. Sa atong side, andam baka nga imo ning dawaton kining uper sa atong Ginoo nga kaluwasan para nimo, para natong tanan. Kay kung dili nimo ni dawaton sama ra ni sa kasal nga bisan tuod tingali giimbitar ka sa kakasal, pero kung dili ka moadto di gyud ka kakaon sa andam. Una na bisag giandam na ni sa Dios, gi-offer na ni sa Dios nga kaluwasan gikan sa iyang pagbuhat hangtod karon naa ni nga kaluwasan, pero kung dili nimo ni dawaton wala ni epekto sa imong kinabuhi. Bisa gihimo niya ni apan inigbalik niya kung dili nimo ni madawat. Mga igsuon, hukuman gyapon ka sa silot. Busa ako usbon ang atong Ginoo, wala siya sana puli o upir may tungod sa kaluwasan nga iyang gihatag gitagana matag usa nganni kanato. Ang tuyo niya mga igsoon gisulti sa atong mga igsoon ganiya nga mao na ang gibuhat ang himuon sa tao kaniadto perting lisura. Kinahanglan gyud magbantay ka og sugo, kinahanglan gyud ka mopahulay, kinahanglan gyud ka dili mo kaon, dili ra gyud imong kanon. Pero sa panahon sa bagong tugon sa diyang inikayab ang atong Ginoo, dili daghan ang iyang gisulti. Niingon lang siya sa mga tinunan. Amo ni utron og sulti ang gisulti sa Ginoo. Sa pagdayon niya pagkaya, niingon siya makaigsunan. Panglakaw mo sa tibok kalibutan. Iwali ninyo ang maayong balita. Unya, kinahanglan bautismuhan sila. Imo ang tinunan, unya, bautismuhan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Marcos 16, ang motoo ug ang magpabautismo maluwas. Dili na among istorya ra, kundi na sa Biblia ang Ginoo mo'y nagsulti ana. Busa mga igsoon, mao din ay buhaton sa mga tao nga nagkinahanglan ug kaluwasan. Kinahanglan magpabautismo. Ang matag usa kanato alang sa kapasayloan sa atong mga sala aron makadawat ta ug gasa nga Espiritu Santo. Busa niya itong panahon na mga igsoon sa diya nga nagwali si Pedro, dunay 3,000 nga nabautismuhan. Kadtong mga tawana doon na to sila yung mga grupo. Katong 3,000 mao to ang grupo ni Moises nga mao ang katawhan sa Israel. Kung supisente pa ang kasubuan sa ilang panahon, dili na kinahanglan paunta nga walihan sila ni Pedro. Pero alang sa kapasayloan sa mga sala, dili makahimo ang kasubuan sa pagpasaylo sa mga sala sa katawhan sa Israel. Labi na sad nato karon. Busa kinahanglan sila magginulsol, magpabautismo ang matag sa kanila sa ngalan ni Ginoong Jesucristo alang sa kapasayloan sila mga sala. Ug madawat nila ang gasa nga Espiritu Santo. Kapitulo 2 na sa mga buhat mga kaigsuonan. Og imo makita diha sa balang kasulatan, sunod-sunod na. Pero akong point ni mga igsuon, ni amon ta karon sa haya sa katapusang gabi sa atong pagduyog sa atong mga kaigsuonan na naa sa kasubanan. Mintras dili pa moabot ang naitabo sa atong igsuon. Kadtong mga wala pa makadawat sa kaluwasan, ilang dawaton ang atong Ginoo. Kung kadtong mga Kristohano na, labi na sa mga paryente, dili ta ma-discourage sa mga kaigsuonan. Nga naman,
Kay nagsaad ang balaang kasulatan. Nagingon dito, tanang nangamatay diya ng Kristo. Unahon sila pagbanaw. Itong mga nangamatay, mga igsuon ba? Nga diya ang Kristo. Sila mo unahon pagbanaw. Sa ito pa, kini atong igsuon, kung namatay siya tungod kang Kristo, wa siya namatay sa mga kalingawan na ni kalibutan na, o manawon man gapon siya matuto sa ito igsuon ganiya. Pero ang iyang padulngan, kung nagkinabuhi siya, matinumanon siya nga Kristoanon, dito sa ganti nga wala sulod sa kalibo ka mga tuig. Apan kon dili siya matinumanon nga Kristoanon, ibutang po siya sa labaw nga kangitngitan dito. Siya pantuson sulod sa kalibo ka mga tuig. Apan human sa kalibo ka mga tuig, ug niya nga pag-antos, ug human po sa kalibo ka tuig nga paghari sa mga tao nga mga madaogon, makaigsuunan, makig-uba na putunya sila sa Ginoo sa wala nagyoy katapusan. Mao na ang isaad sa atong Ginoo. Usa naging mga atong igsuon kaniya nga ang kaluwasan nga nadawat sa mga magtotoo dili kay kung makasala mawala na. Permanente na makaigsuunan nga ang kaluwasan nga atong nadawat hangtod ni sa wala nagyoy katapusan. Apan samtang nagulata sa atong Ginoo, kinahanglan masayod ta nga dili lang igo nga nakadawata ang Espiritu Santo, bilang igo nga nahimo tang mga anak sa Dios. Kinahanglan masayod ta makaigsunan nga dunay dapit biinta magulat sa atong Ginoo. Unsa ni nga dapit nagtukod siya og iglesia. Mateo 16. O kini nga iglesia makaigsuunan, napadayag ni sa matag dapit, lungsod o siyudad. Sila sa Davao, nasakop sila sa iglesia sa Davao City. Dire po, sa Kitaw-Taw, sakop man sa Kitaw-Taw, napasakop po sila sa iglesia na niya sa Kitaw-Taw. Ang uban nato, gikan sa Kibawe, ang uban gikan sa Dangkagan, ang uban gikan sa Valencia, kadingilan ng uban. Dito sila po napasakop ug asa sila nga lungsod, asa sila nga syudad nga iglesia mga igsoon. Busa mao na prinsipyo sa balaan nga kasulatan nga naman nagingon ang 24:47 sa basahon sa Lucas nga ang maayong balita may tungod sa paginusol. Iwali ni sa tibuok kalibutan asa magsugod sa Jerusalem. Wala din ni magsugod sa Roma. Wala ni magsugod diya sa Tamayong sa Davao. Wala ni magsugod sa Surigao. Wala ni magsugod dito sa Punta, Santa Ana, Maynila. Kundili makaigsunan. Nagsugod ay ni sa Jerusalem. Hangtod ni sa kinatumyang bahin sa yuta. Ang Kitaw-Taw, dili pa man katapusan sa yuta. Ang Kibawe, ang Dangkagan, dili pa. Busa, kay naabot man ang maayong balita dinhi, ang tanan nga mga nagluwas, ipasakop sila sa iglesia. Kay ngano man mga igsuon, kung dili sila ipasakop sa iglesia, may tabo ang daghan kaayo nga pagkabahin-bahin. Mahimong walay klaro ang imong pagpangalagad. Apan magpasalamatan ni ini nga prinsipyo aron mambigan ang pagkausa sa daghan nga mga anak sa Dios. Kung naluwas ka dinhi sa Kitaw-Taw, ipasakop ka sa iglesia nga sa Kitaw-Taw. Kung naluwas ka dito sa Davao, ipasakop ka sa iglesia sa Davao. Kung naluwas ka dito sa Cebu, ipasakop ka sa iglesia sa Cebu. Kung naluwas ka dito sa Manila, ipasakop ka sa iglesia sa Manila. Kung naluwas ka dito sa Episo, kay naa man sa Biblia, 7 ka mga kaiglesyahanan dito sa Asia. Kung dito ka sa Episo, ipasakop ka sa iglesia sa Episo. Kung dito ka sa Esmirna ka naluwas, ipasakop ka sa iglesia sa Esmirna. Kung dito ka sa Antioquia, ipasakop ka sa iglesia na naa sa Antioquia. Kung dito ka naluwas sa Jerusalem, ipasakop ka sa iglesia sa Jerusalem.
Mao na ang naa sa Balang Kasulatan. O kining iglesia sa Kitaw-Taw, kauban ni sa iglesia nga gikan sa Jerusalem hangtod sa kinatumyang bahin sa yuta. Busa ang iglesia sa Kitaw-Taw, wala ni maginusara. Daghan nga makaiglesianan ang iyang kauban nga nasulat sa Balaang Kasulatan ug kadtong uban nga mga dapit nga wala pay nasulat. Kaya niadtong 33 AD nagtuo ko, wa pay tawo ni Kitaw-Taw. Usa wa pa ang mga apostoles kini nabot og wali. Usa makaigsunan sa Biblia di sa Kitaw-Taw. Pero kini iglesia sa Kitaw-Taw kauban ni sa iglesia sa Jerusalem. Usa makaigsunan samtang nagulata nganda sa atong Ginoo. Kinahanglan masayod ta ng atong angay di ay nga di na ta ipaymutang ang iglesia nga napadaya sa matag dapit lungsod o syudad. O kini nga iglesia makaigsunan ang iyang samputanan unya mao ang bagong Jerusalem. Mungsun mao ang bagong Jerusalem. Ang bagong Jerusalem makaigsunan dili na simbahan, dili na tigumanan, kundi mao na ang Dios nga miagi sa kaykayan nga mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu. Ug ang tawo nga dunay tulo ka bahin, nga dunay espiritu, kalag ug lawas. Sa diha makaigsuunan nga nag-ingon sa basahon sa kapitulo 14 sa 1 nga ang Dios ni puyo nga ni kanato ug kita usab na sa atong Dios makaigsuunan. Panagkasagol dinhi, panagkausa dinhi sa tinubos ug pinili nga katawhan sa atong Ginoo. Mao ni makaigsuunan ang walay katapusan nga plano sa Dios dina sa Balaang Kasulatan. Busa nga itong igsuon, wa na'y problema. Dili na siya mag-agwanta sa kamahal sa krudo. Dili na siya mag-agwanta sa pagmabot ng 200 ang kilo bugas. Kini kusog mo kayo ni magnegosyo. Usahay nga ni tingali mo ni gikanan sa sakit. Kusog mo kayo ni magnegosyo. Isang unsa na lang negosyohon. Pero makaigsuunan siya, wala na siya problema pa. Kita, hiniguli na to sa ato. Maproblema pa ta. Asa tagpamiliti. Nga naman makaigsuunan. Magwantang kita ni kamahal. Mintras buwi pa ta. Pero nga ito igsuon, wala na. Relax na kayo. Pero kinahanglan makaigsuunan. Sa dili pa ni moabot nga trahedya sa imong kinabuhi. Kinahanglan mangandam ta ang matag usa nga ni kanato aron ninigbalik sa Ginoo. Ingon ang atong Ginoo, ikaw kay matinumanon kang ulipon. Sumunod ka sa kalipay sa imong agalon. Amen. Gantiyan ang tanan nga mga nagabudlay, naghago, inigbalik sa atong Ginoo. Gantiyan sila sunod sa kalibo ka mga tuig, magari sila uban sa atong Ginoo. Amen. Salamat.